Mga San Nicolas nun. Mga San Nicolas nun. Paglipay o pagmaya, tinggal lang bulahan, inaluhan ug halang dumon. Mahoy na hukman ug daang lalagda, kita ang lintunganay sa daghang bagon. Kining dapita, mahimong mong balaanon. Dinhi itusok ang binhi sa pagtuo. Dinhi dawata sa unang mga subuanon. Ang panalangin ug balaang larawan mo. Mga San Nicolas nun. Paglipay ug pagmaya, ning adlong bulahan, auman ug halang dumon. Maoy na hukman ug daang laga, kita ang lintunganay sa daghang bagon. Mitubo milambo kining imong lungsod, gibuhong mo sa kalagnong pagtuo. San Nicolas, parokyang imong tinukod, o duyan sa silangang Kristyanismo. Mga San Nicolas nun.